Ala, oy. Ganahan lagi kay kunim. Limpyo kay kag sinuotan. Hugaw lang kay kag batasan. Oh no! Ay, man, kumusta? Okay naman. Ikaw, kamusta mga din ha? Okay, gyapon. Oh. Ayaw. Ano kung sa ka? Ay, gikan ko nag-jogging eh. Hangat naman kayo. Ano? Sinag-jogging? Mga pinaka-mainit oh. Wala pa lagi. Oh, tagay ko ba? Lang. Kaon permi yung utan ha para magwapa ha. Ikaw dahil pa di ka kakaon sa unang utan. Bustos gido. Kaon mong utan god. Nandiyaw pa.